Ngayon ay ipakita ko na sa inyo kung ano ang mga nangyari. At ipakita ko sa inyo yung sinabi ko na nagka-problema ako dito sa payag. Hi mga people! Good morning sa inyong lahat. Ngayon ay maglinis-linis tayo dito sa payag kay may tubig na. Ang tubig nila ni Antinisa dadto, akong gipasong ko dani kay para muagas. Diba sinabi ko na sa inyo, may changes dito sa payag natin. Ngayon ay ipakita ko na sa inyo kung ano ang mga changes ditong naganap sa payag. Before that, maglinis muna tayo dito sa CR mga sis. Kaya nga no, ang atong CR ay nagkalat-kalat siya mga te. So linisan natin ito kay may tubig na. Mahirap dito sa payag ang tubig. Kaya ngayon ay maglinis-linis tayo mga sis. Before that, kunin muna natin ang ating panglinis sa CR, sa bawol. Tapos dito, walisan natin kay may mga dahon sa parakata, mga be. Maraming salamat sa inyong lahat, sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Meron akong nabili na dough mix para ito sa bawol. Pero may mga nagsabi rin na pwede rin daw Zonrox or chlorine ilinis sa ating bawol. Pero mayroon naman akong nabili, gagamitin na lang natin ito. Ito ay 55, kaya sayang din pag hindi natin ito gamitin mga sis. Eto na mga people, maglinis-linis tayo sa ating CR. CR muna ang unahin natin, may mga plato pa doon at saka ang mga abog-abog dyan, tapos na kanina. Ngayon ay linisan muna natin ang ating tab. Pero ang ito, takip, nabrasan ko na ito, malinis na yan. Kaya eto na naman ang linisan natin mga sis, ang tab natin para malinis na malinis. Malinis naman yan, kaso lang ang diri sa diri sa gawas, may mga kanang pisik-pisik bitaw kanang mag-ulan kay kani dani wala pa man siya dani na atupan ang sa CR banda. So atong linisan mga sis. Nya kani dani tubig uwan ni siya kay katong pag-ulan ako ni siyang giukaban kay para mapuno ni siya sa ulan. Nya karon kay wala may uwan. Kagahapon nag-ulan pero gamay rang nasawd niya kay everyday biya ta magamit sa tubig niya naapay pato kaya kailangan magpundo ta sa tubig kay naay tubig higayon na ni karon bahalag unya na ako maka-upload basta ang tubig atong unahon diri sa payag para hindi ako mahirapan.
Nahirapan ito ilabas ah. May sarado na itong ano, pintuan sa CR, hindi na ito mailabas ang ating tub. Mamalagi na ito dito sa CR. Ato sa aning silhigan kay naamay mga dahon sa kuan. Kani. Mga dahon no. Kani mo siya ang mga dahon sa prakata. Pero pag may ano na, may bubong na yung ano natin, CR, pwede na yan. Wala nang ano dito. Kaganina pag CR na ako, wala dyan tubig. Ang tubig kaganiha gamay, nakaayo mo nang na ang bowl na to ato ning limpyuhan. Muto ni ingon ko niyang tinisang na. Pwede siguro ante, pag dili na mo magamit sa tubig, diri lang sa ako ang kuan hose kay para na ay tubig. Kinahanglan every kuan kana ang linya makatubig pod. So ato ra nang ikuan kung unsay problema nganong dili dani mo aga sa ako nya nagkasabot pod mi yan tinisa naging siya nga pwede ra pod siguro daw nga mag-isa lang daw mi sa meter kay kintahay kung dili na sila mo gamit mabunggahan diri og tubig sa ako nga area kay kanunay man jud ko mo gamit og tubig dani nya sila kay kuan man kanang di man kanunay sila labi na usahay mulakaw sa tinisa mo ato sa Cagayan. So kuan jud ilang tubig magpundo jud ang ilang tubig nya kay kita kay naatay mga buhion plano pod baya nako na magbaboy na lang kay sapato kay kung baboy every 3 months makabaligya naman no nya ingani nga lisod ang tubig di jud siya pwede manimaho jud ta kay kung walay tubig unsaon na lang ang mga i-atch sa baboy aton siya limpyuhan mga sis unya ang kuan dayon ang kaning dani sa bowl masudlan sa kuan kana ang dahon sa prakata di ba kani mabukog no masudlan siya sa dahon sa prakata pero mga next kuan siguro adlaw mga sa Saturday siguro or else Monday magumpisa na dito kuana na ni siya ang atopan na ni ang dani sa CR di na ta mabalaka kay naa naman dayon atop nya ang kaning mga kuan kaning mga dahon sa prakata di na ni makasulod diri sa CR di jud pwede nga walay tubig importante jud ang tubig og kuan tubig og CR no tubig og CR kay bahala man ang kalayo diha kay bahala man ang suga unta kung kuan kung wala patay suga kay pwede ra man ta magmuron pwede ra man ta mag kana ang himo tag suga umuta day kasi aan muta no so kuan jud tubig jud ang atong kinahanglanon eto mga sis pinawisan na si Bayot pero laban pa rin day no laban Japan dahan-dahan muhakot na punta sa tubig mga ses kay mintras nag-agas kay kagahapon wala ni agas Bayot nya need man jud nato nga mo kuan need man jud nato nga mo lakaw kay mo upload na imagine ha eto ang linya ko wala nag-agas no samantalang diri sa ila ni Antinisa na ay agas parang ihi na ko kusuga pero okay ra na laban lang diba Labandera Japan ha oh ag ako lagi punduhan sa niuna sa tubig ang kuan tab charger mag-charge ka charge dani naa si Luy kay nakaulit man si Luy anak ni Antinisa abli naman na nga Luy diri si Uncle Dodo kaganiha kay yang gikuha ang gabas sa kuan puthaw sulod tuloy to ara dato ang kuan
Na charger na sa kilid. Dara. Unsa na type C na loy dili? Oh, dili. Ah, dara oh. Kon USB lang. USB. Oh, dali charge oh. Okay, basta ko kamo. Nasuluy-luy guys. Gikan ni sila sa kuan. Kanada na may outlet na nga, boss. Gikan ni sila sa Bukidnon. Bukidnon City. Di ara. Naana jud tay tubig. Di na ta magka. Ito, sakot eh. Oh. Maglakaw, karang-karang dadaan. Oh, unya pa niya ma puno ni tanan kuan tubig gani. Oo, iyo, mapunduan daan. Oh, okay. Ada ka problema tubig. Kuan na lang hubluta lang din na kung kuan ha, ganito niya. Oh. Ha? Oh. Ako naman yung siyang gilimpyuhan kagahapon. Kay kana laging kuan na ay taligsik gamay. Kay maskin taligsik ra, naagapoy mo dagayday gikan sa taas no kay asam di paingon. Lisod pud og mobalik sa langit ang kuan tubig. Mao na mabuling siya. Pero pag naana ni kuan atop, di na siya buling mga te. Yan. So, okay na. Ato ning silhigan o siwas. Hi! May nagpatugtog, may nag-video kina naman. Eto, kahit na may video key, laban-laban at diskartihan natin ang ating vlog na hindi ma-copyright. Okay na siya. Ang bowl na pod ang linisan natin. Ito ang gagamitin natin. Domix. Ang atong bowl na linisan na. Pagkauman dami, yan naman ang tab ang lagyan natin sa tubig. Kailangan di ay kunti lang ang ilagay nito no, kay dali ra siya mubula. Karon, ang tab na naman ang lagyan natin sa tubig. Tulo na ka planggana ang atong na butang dato sa tab. Hapit na ni siya mapuno. Hapit na mapuno kuno no. Pero ato dyan siyang punoon. Kay para daghan tag tubig dani sa CR. Murag layo pa man di ay sa tinuod kay gamay pa man di ay. Eto ang tubig konti na. Kay ngano ato namang gihakot-hakot. Pahinga muna tayo and mag-inom tayo ng tubig kasi medyo mauhaw. And then, hindi na tayo mahirapan kasi kung gusto natin ng malamig, meron tayong makuha na malamig. Ay, ito na lang iinumin ko.
Eto Vitamilk na chocolate ba ito flavor? Choco flavor. So, sosyalan tayo ngayon. Pahinga muna tayo dahil basang-basa ako sa singot. Basang-basa sa ulan. Walang masisilungan. Aegis di ito ano. Dito na area, nalinisan ko na dito sa mga sapatos. Ako nang nakuhaan sa abog-abog. And then kana diha, ako na pud nakuhaan sa abog kana diha. And then ang atong kuan, gas tube, ato na pud na siyang nalimpyuhan mga ses. No, duha ni ka Vitamilk ang akong gipalit. To arang isa dadto. Ato ni inumo na ba ni siya expiration date. Kinahanglan gid ay siya luguon og maayo no kay naaman diri nagpikit ang mga kuan no. Lawg-lawg, kinahanglan ang lawg-lawg atong inumon. Imno nato. Thank you guys. May nag-video ki oh. Ayan. Ligon pa niya akong ngipon. Pwede pa nato ni kitkiton. O, diba? Sosyalan. Ato ning tungaon, no? Pwede na po siguro ni siya tungaon. Medyo hangin-hangin dito. Kay diri sa area, okay naman ang area diri kay hangin-hangin na ay mga prakata-prakata, kahoy-kahoy. Abang-abang kayo sa mga naiba, changes, kasi may na bago dito sa payag. Kaya manood kayo hanggang dulo. Tapusin nyo guys. Kaya super expensive talaga ang nangyari ko sa ngayon dito. Kay alam nyo na, may mga time talaga na hindi perfect, no? May mga trabaho tayo na hindi perfect. May trabaho rin na perfect. Kaya, ayun, ang nangyari, naging super expensive ako dito sa payag. Kaya, yun ang nangyari sa atin. Pero okay lang, laban-laban lang. 'Di ba? Ang importante, malusog tayo lahat. Ako, family ko, kayong lahat, mga supporter ko, malusog tayo lahat, no? So, ipakita ko na sa inyo ngayon at yung sinabi ko sa inyo na may problema ako. Kaya, it's a big problem talaga. Kaya, yun ang nangyari. Naging super expensive tayo dito sa ating payag. Pero kahit ganun ang nangyari, as usual, laban-laban lang ta palagi and continue sa hamon ng ating buhay, no? At saka, stay beautiful pa rin, di ba? Ato sa tong papunduhan ug daghan ang kuan, katong tabdad to, niya ato na po dayon dugangan ang kanang dana sa diri sa CR na kuan, baldi. Kay para dili jud ta maglisod sa tubig, no? Kay gamay pa man ang nakuan na pundo nako. Di ara ha, look at. So kinahanglan pa ni siya og more na kuan. Na ay dahon sa prakata o na anang hulog nga kuan. Dahon sa prakata maunang mapuno jud na dana kung dili malimpyuhan sa dahon sa prakata kay mga hulog man. After dani maligo din ko and paingon na po din ko sa ubos kay para mag-upload. Nya di naman sa ingon nga magwatwat pa ta og kuan, motor, masakyan, magwatwat pa ta kay naa naman tay masakyan paingon dayon sa ubos. So advantage ra jud kung kuan sa mga niagi kaysa karon nga dili na jud ingon nga kuan nga nang very kuan na jud kaayo ang atong oras, no? Kuan na nato ato nang ma-adjust ang atong time. Ato na ni siyang hot doon kay murag uhaw pa jud kaayo, no? Ako man taning ibilin pero uhaw pa man. So need na nato ni siyang huruton. Tagbaw ra ang atong kuano ka uhaw kung bugnaw jud kaayo. Yum. Wa pa ang tubig, kulang pa siya.
Saman toy, inom na po ka toy. Ha? Among toy na mo di. Among toy. Lami ang sudan sa itoy kay kuan na ang inununan nga budloy. Ang akong giluto nga inununan kagabi napay nabilin. Nya to ara ako na pud gitakluban. To ara dadto akong gitakluban. Akong obserbahan jud pagbilin dana nga naara dana ang sudano kay kung pag uli na kuon niya og naara gyapon na dana so ibig sabihin walay iring nga kawatan diri. Di ba? Nakarelate mo na nga pag naay sudan nga ibilin nimo dana, mawala na din kay kuan tungkabon sa iring. Nabatay muta, basig natay muta day. So, daghang kay salamat jud sa intanan. Ang ako mga bulingon, naran ako dani gibutang ilalom sa kuan lamisita. Kay kung diri sa sulod, manimahong bangog ang sulod kung ang bulingon diha ra nato ibutang sa sulod, no? So diri na lang siya sa gawas. Maligo muna tayo kay unsa na oras moadto pa ta sa ubos para mag-upload. Nakahugas na ako ng plato. Lumipas ang mga ilang minuto or oras. Ngayon ang oras ay alas 12 na. Ngayon ay tapos na akong naligo, presko na si Oka, and mabango na ako, and presko na presko, di ba? Ngayon ay ipakita ko na sa inyo kung ano ang mga nangyari. At ipakita ko sa inyo yung sinabi ko na nagka-problema ako dito sa payag. Kasi parang kung mayroon talaga akong ilihim sa inyo, parang hindi ako ma-comfortably pag-vlog. So ngayon ay eto ang mga nangyari. Kay di man dyan nato malikayan na adjoy time nga ana ang dili perfect ang atong trabaho, no? So ang nipa ay napalitan na ng sin. Kay nga no, ang nipa kusog kaayo ang tulo. Pila ka higayon nga akong giobserbahan, tulo jud siya. Nihupla na ang nipa pero nitulo gihapon siya. So nakadesisyon ko nga ing anion na lang. Ako na lang gipulihan sa sin. Kay ang plano ni Uncle Dudo, putlan dire or dire sa kuan kanang ubos nya. Ang problema kay ang sa CR ing ani naman. So dili gid siya ingon nga maputlan siya, no. Ang ginahimo na lang ay ako na lang gi-sin. And then ang nipa naa diri nako gibutang ang nipa sa kuan. Dito nako gibutang kay naapod ko'y plano sa nipa. Abang-abang na lang kayo kung ano ang mga ganap ko dito sa bukid. Kay ito ang mga nipa, naka-reserve na yan sa mga plano ko. At saka yung mga in-order ko na materyales, at saka yung balas, hollow block, ito para dito sa nipa. So naanapod sin para sa CR, murag kulang na siya og isa ka sin, ako pa na siyang palitan. Mao na ang nahitabo sa kuan katong akong giingon nga nagka-problema diri sa payag. Kay murag dili ko komportable nga mo-vlog ko nga ako ra bitaw itago sa inyo. Nya naay time nga mag-vlog ko nya mag-ulan, magtulo-tulo ang kuan. Ang diha dapit sa taas. So ang ginahimo nako mao lagi ni nga akong kuan siya. Gihimong sin nya pagka kuan ani pagkataod ani pagkagabi kusog kayong ulan wala na siya tulo. Unya before nako na siya gipalansangan naadjud bulkasil kay para in case di nato mahibaw-an ang kuan sin kay magisi or maunsa diha. So wala gyud siya'y
tulo. Kinahanglan gid ay no nga naaka sa pagpanday kay instruction unya kay katong pagpanday time akong ginang si Budog nga anang dili ingana dog dili pwede ingana so nasunod jud nga ingana no. So mao na siya karon ang atong payag. Abang-abang na lang mo kung unsa na pod ang sunod nato nga mahimo diri kay karon nga time ang driver ni Madam kato sa akong giorderan nagadto pa man sa Cagayan kay naa sila gikuha nga stocks mao to nga basin ugma ma-deliver and then pagka Saturday or Monday mag-umpisa na po diri kung unsay atong ipahimo sa kuan kana ang panday no. Ang nagpanday dani si Budog og igsuon ni Maribel kay kabalo man pud ay sila magpanday unya mao ni ang mga nahitabo no. Naipakita jud nako sa inyo og na share jud nako sa inyo ang kuan kani nya datong time nga kuan kanang nag-vlog ko nya natunong man nga ulan diri magtulo-tulo jud siya diri nya mao to nga maskin unsaon og kung i-adjust paghapon dili gid siya mahimong ma-adjust kay naa naman ang sa CR. So ang problema atong nasolusyonan sa kuan sa sin pagpuli na lang sa sin nya karon naapoy isa ka problema nga nahitabo kay dili lagi nato malikayan nga naay mga trabaho nga agka kuan agka problema mao nang more on expenses taayo diri sa payag no. Nahimong expensive kaayo pero okay lang gyapon mintras kaya pa nato laban-laban lang og maskin tuod og daghan mga problema mga trials gikaya nato kani siya maupod sad ni siya ang naitabo kana siya no. Baul na siya kay ngani ang nahitabo sa baul katong pagkahuman og butang nagliki man gud siya kani nagliki nagana nagbi ang liki kani nagvi ang liki. So ang nahitabo pagkakita nako ana nga nagliki siya akong gipatangtang ni Uncle Dudo na ko nga dili jud na pwede nga mahimong ipadayon kay naa may damage mao to nga nipalit na pud ko mao nang maskin tuod og daghan tag problema pero enjoy lang gyapon ta no. Dili na to dibdibon ang mga problema kay ang tanan problema na ay mga solusyon nya niyo ano na nasadta baul diba. So mao na siya ang mga changes nga giingon ako sa inyo ha kay dili nako kaya nga mag-vlog ko nga daghan kay kog kuan bitaw gusto nako mag-vlog ko nga ana jud tanan kita kung unsay naa mao nang pasensya mo nga karon pa ni nako gi-share sa inyo kay okay naman siya di ba daw dili pud sad siya ingon nga init diri kay maskin diri sa sulod dili siya ingon nga init kay ang hangin diha magkuan-kuan man siya unya ang diri pud sa ibabaw naa pud siya kuan malutsan sa hangin kung kintahay diri mo nang dili siya ingon nga init gid siya kay nakapuntod man ko dani na area hangin-hangin ra siya nya samot na diri kay wala pa man sad ni dani nabutangan sa kuan pero ang atong ibutang dani decorative ra nga amakan diri dana nya hap lang siguro nga kuan basta hinahinay lang ta kay ngano dili gyud sayon ang akong mga ginabuhat bitaw dili sayon nga ingani kay parehas anang kuan ilabi na ang pamasahe kintahin natay paliton sa ubos unya pag paingon na diri sa atong mga napalit grabe sad ka expensive kaayo mao na nga eto murag na kuan ako murag na okay na nga mag-vlog ko nga pwede ra na kog iingana kay na-share naman ako sa inyo kung unsay mga nahitabo diba naipakita na ko sa inyo and then nakapundo na sadta sa tubig dira ang pundo nato nga tubig di nakabalakan kay
medyo puno siya. Di ba? Nya atong bowl, malinis na yan. Pero naapagyapon no. Kana mga kuan bitaw na mga dahon-dahon sa kuan, dahon-dahon sa prakata. So karon guys, paingon na pud ko magtugbong. Naka Madam Attire na pud ta. Thank you so much sa nagbigay sa kaning sanina nga madam jud ta tan-aw no. Jong Tabs from Panakan, Davao City. Daghan kaayong salamat. Nya akong bulingon di ana dami. Ana ang bahog sa manok. Dana. Nya kani ako na ni siyang gitrapuhan. Dana. Oh, di ba? So karon mag-ready na ta. Bayot kay what time na. So manghinaot ko guys nga dili ninyo ma-skip ang ads. Alas 12 na. O di ba? Mao nang need na nato nga mo layas na punta. Kay para mag-upload. So daghan jud kaayong salamat ninyong tanan. Hala, murag nakuan na damage na siya. So, dali ra jud siya makuan, no? Pero okay lang, hinahinayon lang ni nato kay para mudugay pa ni siya mga bayets. O, diba? Madam na madam ang atong outfit. Paalis na ta kay grabe nakainit kaayo. Kinahanglan ta magsarong-sarong kay sobra ka init. O, diba? Tingnan ninyo kung ano ang nangyari. Ang nangyari sa ating payag. So, paingon na ta, mag-upload. Mga people, nag-umpisa na si Budog sa pag-vlog. So, makikita ninyo kung ano ang mga ginagawa ni Budog. Ang kanyang channel ay Budog TV. Mayroon na siyang upload kahapon. Ewan ko ngayon kung may upload siya ngayon. Takot ako sa aso. Ayun oh. Akala ko kung ano na. Pinuo ko dahil. Huwag naman. So dire, grabe gid siya ka bakilid. Maunang hindi talaga ako mangarap na magdala sa motor dito. Kaya nga no, kato ganing pag uli na ako, ginuo ko. Natumba ko dahil dito dapit sa balay na. Kay danlog man kay dadto niya. Nagkiay man. Mura mag kuan. Da. Sa tuba. Buka. Si Manong Tuto. Nya. Nahagba po dito sa kuan. Sa balay. Pero nakakanaog na ko. Unya kay na outbalance man ko kay ang akong chinilas danlog man. Mao to nga pagtulod na ko natumba ang motor kay ang chinilas na slide. O diba? May gani kay dito ra sa balay. Nya, di ko mangarap dadto nga mag-drive ko nga dalhon ako dito ang motor kay grabe to kabakili dadto. Nya matunog nga danlog impas si Yoyoch. Nasanay na tayo sa ganitong eksena kaya laban-laban lang Japan. As always, laban Japan. Kasi tayo naman ay palaban sa lahat ng bagay. Murag nigilok na pud akong kuan ilong. Na siguro ni kuan balahibo. Dito na tayo sa bahay ni Mother Earth. Ano kaya ang paniudto nila dito? Atong i-check kung may makain pa sila dito. Parang wala sila. Mayroon pa. Eto ng marites. Madali si Auntie Nisa di ay. Oo. Si Auntie Nisa. Patay ka dito ilan ni ko. Ano mo kunin pirmahan na ito ilaan eh. Nagperma ng ko gabi eh. Si Papa dani nagharay-haray oh sa kawayan. Ay, kay Bugnaw. Nagperma na ko dadto kagabi eh. Nya, unsa may chika nanito na mo? Na? Kumana, unsa ay sudan? Diha. Wa diha. Atong tong kaabundan ni kay basig na ay lechon, di ba?
Hala, naalagi saging, mother. Ah, ka nagkuha saging, mother? Ha? Ma? Busog pa man ko kay daghan kaya kung gikaon kagay na sa kuan pamahaw. Uy, naamaday dani litson. Litson uwak. Walang ulam si mother. Kay humana sila kaon na saging oh. Kaya saan nagiluto ma? A few moments later. Dito ako nag-upload sa kanila ni Lilin at ngayon ay nag-umpisa na ang premiere sa Maya Mia Lifestyle. Maraming salamat sa mga nanonood sa ating premiere. And mega love shout out to Cyrene Dan. Hello Ate Maya Mia, watching your premiere vlog. Pa-shout out po naman Cyrene Daan. Also, thank you so much Victoria France. Kumusta dyan? OFW Oman. Thank you so much. Hello po sa inyo. Grace Cobita, OFW Live. Thank you so much. And also, mega love shout out. Shout Tina, next time Maya Mia, balot mo sa dyaryo or papel ang litos kasi pag sa plastic, mamwes siya. Mamoist. So, maraming salamat talaga ha. Siyaw Tina. Single momship, maraming salamat sa panunood sa aking premiere. Shout out Paulo Amal, maayong gabi Maayong gabi po diha. Paulo Amal, hapon pa man karon diri sa amo Paulo Amal. Thank you so much ha sa pag-watching sa akong premiere. And mega love shout out to Dean Home. Salamat sa panunood sa ating premiere sa Maya Mia. Hala, ang ganda ko na, char. Taas na ang akong buhok. Ang akong gikuan shampoo, sunsilk nga green dayon keratin. So, mauna ni siya ang atong buhok karon. Thank you so much also to Sheila sa panunood sa aking premiere. Shout out po sa inyo. Thank you so much din, single momship. Expensive talaga Maya pag magpagawa ka ng bahay, parang doktor din kasi ang panday pag nagresita kailangan bilhin para may magamit. Thank you so much single momship sa panunood sa aking premiere. Mega love shout out also to Ate Mar sa panonood sa aking premiere sa Maya Mia Lifestyle. And also, Dil Salis. Dil Salis ba ni? Dil Sales. Maraming salamat din. JC Felicelda, pa-shout out po Ate Maya Mia. Ingat ka po palagi dyan. Maraming salamat. Kayo din po, ingat palagi dyan. Thank you so much. And mega love shout out to Ate Mar. Enjoy your dinner, Maya Mia. Look so yummy. Balik muna mitulog at 3:20 AM dito. Tapusin ko na lang panood bukas at good luck sa mga project mo. Pagandahin ang imo payag dyan. Maraming salamat, Ate Mar. Thank you so much. Mega love shout out Grace Covita, OFW Life. Dai Maya Mia, imong ni siya? Imong ref. Kung sa gawas nimo ibutang kinahanglan ligon ang salog, dili mag-uyog-uyog para dili dali madaot imong ref. Suggest rana ako hala daghan kay salamat ha nga na di ay hala ang dito bitaw sa taas kay gakugiot ang kuan salog dito pero dili noon siya ga uyog hala no kinahanglan jud di ay lig-on no kay kintahay og mag-uyog-uyog siya madaot jud karon pa ko kahibalo so daghan jud kaayong salamat kay kana laging wala tang knowing no so thank you so much tanan and sa mga nanonood sa premiere, sa mga nag-comment, maraming salamat and shout out sa inyo. Big shout out to Mami Vic, maraming salamat. Madam Tis, thank you so much. And Mamita, maraming salamat. And Arnold Joe, thank you so much. Miss G from USA, Miss M from Cebu, thank you so much. And also,
Shout out to Ate Trine, Ate Glena, Ate Direct, Kuya LD, and especially to Maha. Thank you so much. Madam Tucci and Sir Joel Consulta. Thank you so much. Mami Kim, Sarah Gaga. Thank you so much. Althea Marcos from Jensen. Maraming salamat. Thank you so much to Madam Sheila de la Cruz. Sino pa ba nakalimutan ko? Yung Ate Mar, thank you so much sa panunood sa aking premiere. Naa si Budog TV ani. So gihulat na ka nililin dito kay paulion kuno ka asa man ka nagpaingon di ay dog. So daghan kaayong salamat sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa akin. Pagdali dito kay basig paingon. Ha? Pagdali dito kay basig unsay kuan dadto niya. Kahit sililin to asa ilan ni Budog karon. So daghan kaayong salamat sa inyong tanan. I love you so much guys. Sana masuportahan din ninyo ang channel ni Budog TV. Thank you so much. I love you all guys. Bye.